Oh, luto kay guys. Crispy kay na. No, init kay na. Gaso-aso pa. Oh, di sana to slob. So guys, magluto taron og pork limpo no. Ato ning i-bake siya guys no. Crispy pork limpo. So first itong buhaton nato siya i-marinate asin na tangani mo asin, liguon mo siya asin guys. Na sunod ato siyang butangan og smoked paprika. Gamay lang no para mao ni makakuha niya siyang iyang flavor no. Ato lang iana plus untuk gamay. Dayon utang taog fish sauce no, patis sa Tagalog. Tulay bobo lang nato diri. Marinate mi nato overnight. Mas lami ni overnight. Pwede ra pod 30 minutes pero mas lami kung i-overnight ni mo marinate. Oh, siyempre limonsito. Okay. Limonsito guys. By the way guys, ako sa dining bangag-bangagan para mutuho pod ang kanang marination to dito sa sod sa na dire oh. Naibuk ko gamay atong kuan guys. Para musudyo dito sa sod ang marination na to, no? So ana ra ka simple guys. Mao na itong pork belly no. Ini siya. So after ani, ako siyang isuod sa ato ang ziplock. Na. Sudan na to sa ref. Yapin na to yung marination guys ha. Kapadanig flavor. Tara. Ako lang sa naisod sa ref. So guys, after na to gi-overnight og marinate ang ato ang bili no, mauna ni siya. So karon, nagpa-preheat na ko sa among oven dire. Atong i-preheat siya sa 375 to 400 Fahrenheit for 2 hours. Labing depende sa karne no. Depende, check lang nato. Guys, ato ang kuan karne ako nang kuaon. I-marinate. Gibutangan din ako garlic, ipapasan ako garlic si ano. Ato na mukbang ron. Ato ibutang og baking pan no. Ana, ato lang pababaw. So lang nato diha. Tira na to. Balik lang ta after kuan maluto ni siya guys ha. Okay, 1 hour na no, to i-check. Wala pa siya naluto guys no. So mao ra gihapon na tong temperature, 375 to 400 no, nag-range. Atong mag-atag another 30 minutes guys. So guys, while nagpaabot ta sa ato ang kuano kanang crispy pork belly, maghimo tag lamian nga sauce gamit lang ang garlic, limonsito, og sili. Pasa teros Bombay guys kay perting mahala. Butang na to dire sa atong sa tawag ani be. Martel and Pastel. Shout out Angelito Martel. Sili. Itong isagol tanan guys. No? Dayon, ato ning butangag asin no, pinch of asin. Dukmokon na. So, butang din nato sa tuang. Oh. Na. Dayon, ato butangan og ato yung butang diri ang kuan. Suka para makuha pag natong flavor diri. Spicy kay ni guys ha. Kay kana kong siling tinanom berihang na oh na. Guys. Pinalit ni hilikot gabi eh. Dayon guys, mag-atag gamay sugar no. Na. Daog na guys. So guys, after 2 hours gano, mao na ni ato ang pork belly, magluto na ni guys, oh. Luto na guys. Wow, daghan ang mantika guys ay. Kadangog mo guys, ato sa pakul daw nun kapo. Kadiyot guys, kay dili pa na makupo magunita na. Luto kay guys oh. Tang-tang kung kuan. Mga 2 hours na akong gi-bake.
Ako lang na ipa-cool down, kadiyot niya. Mukbang na tanin nyo. Oh, luto kay guys. No, juicy pa jud. Oh. So guys, darato ang crispy pork billing atong giluto sa oven guys, no? Lami kay ni guys, napugoy kimchi dire guys ay daning ador. Shout out sa kana ni yang kauban sa trabaho guro kimchi, no? Ya, syempre na tay rice dire oh. Kuy ko pa nako silikot. Maniud to mi apil siya mukbang no og kuan katong gihimo na to nga garlic, garlic vinegar, no? Lami kay ni tambal high blood. Naputay sili dire guys ay kung kuwangan ta sa hang. Kuan day guys kanang sinulog deron sa Cebu, no. Kinsa tong taga Cebu, no? Comment down below kun og kamo pong dili taga Cebu asa inyong location guys, no? Comment down below. Sumo na ato ang crispy pork belly. Birahan na nato. Ako ang slice guys kay init kay na. Gaso-aso pa. Oh. Crispy kay ni guys, patanawon ta mo ha, padunggon ta mo ha. Di sa nato tuslob. Pwedeng sibihan lami pa yun. Kung nila ko na si kuya o si Haley, no? Nasa kaukuha na kuya, oh. Nasa kamera na to si kuya. Na? Crispy ka guys. Hanggas to, ang sipo na to. Slow na to sa to ang kuam. Kaning mahiwagang tambal sa high blood. Garlic, no? Garlic vinegar. Kaya mahal kayong onion, ha? Guys, no? Kuan guys, first mukbang ni nato, no? 2023. Kuan, no? Kaning kimchi, oh. May po ni. Hang ni guys, very spicy, no? Kahili, kita rin kahili, di ka makita. Kaon siya. No? May agad ka. Duha ka oras yun akong giluto. Dugay siya. Pero okay lah. Worth it ra. Ulit kaya. Kimchi ra. Ayan. Oh, hello. Ayaw nila. Umian ka? Namanya? Pero ya. Shout out Mami Ador. Natog si Mami Ador, no? Guys. Shout out din ako, no? Akong mga subscriber diha, no? Mga si Ibon Pacaldo. Shout out ni mo Bon. Biri kung ano? Sukay mo tabang sa atong channel. Sige share sa atong mga videos, no? Ay muha ni Bon, no? Ayan. At yung ba yun? Nasa Badjan. Comment down below. Tagadiin mo, no? Ito mga OFW diha. Hi guys, shout out ninyo. Kimchi namin kaya. Hang. Okay. Shout out po na ko si Axel the Dog, no? Karaan na itong subscriber from Manila. Hi! Shout out sa iyo, sir. Axel, no? Salamat sa suporta, sir. Gusto mo to, sir? First mukbang natin sa 2023. Tapos, Psych Bay. Shout out ni mo Kamatik. Tagalapo-lapo na siya. Muhi ay langgam. Na po na siya ay YouTube channel. Subscribe ninyo guys, no? Psych Bay, akong butang iyang YouTube channel diya sa screen, ha? Kana mo na. Naparais ko na. Shout out pa na ako, no? Bana ni Doc Liston, si Juan, Redmix TV, sir. Shout out ni mo, sir. Salamat sa pagsigig tanaw sa itong channel, sir. Kaon kaling
crispy kuan sir kanang bili no. Crispy pork belly, healthy gamay kay giubin man ni pagluto. Nga itong sili, kontak sili guys, kay wak manihang. Hilaw mo ang sili ko guys. Atong pakapinan ang sili para na flavor. Lami kay guys, hilaw na yung tanom ni na akong sili. Daw. Tangkan ang sili guys, adara. Hilaw pero nihang na siya. May ay? Laming sili guys. Kim sili yun. Nami ay? Sipon ako sili ay. Ano ba? Kuha ilikot. Oops. Tara. Mia guys, oy. Muspe do. Muspe pa na. Mana. Lami kayo guys no. Suwayin ninyo guys no sa inyo ha. Just there. I-follow lang to ang cooking procedure na to no. Worth it ra ang 2 hours. Sa mga baguhan lang sa channel na to guys, welcome no sa atong gamay nga YouTube channel. Tatay Upaw, nga unta ninyo guys. Welcome. Subscribe na mo, no? Para makalingaw mo, makakita mo, makakaton mo. Daghang mukbang o mga cooking ideas, no? Bisaya, no? Subscribe mo, i-click po ninyo yung notification bell para ma-notify mo kung natin mga bagong video like this, no? Basta, ayos na to guys. Panit. Uy. Tanggo do. Oh, hait kayo. Aya oh. Batay si mami ani di masalinan. Crispy. Ha? Nagkaso-aso pa guys. Okay so. Crispy ka ni guys, ay dawa. Crispy kay na. No, mamay kayo. Awa oh. Awa ninyo. Oh. Sus, nabusog ko guys. No? Sipon hang kayo. Mia. Ambil kay guys. Ito ikuan na niya, ito kuan spicy nga kimchi dala ni Adroda. No? Oh. Ito Sprite. Ambil kayo. Soft drinks man ang ipangit sa limang tubig. Namay siya para sa kimchi. No? Namay kayo. Sili kan Kaya ang sili hatang kita 100. Alright. Add ko guys. Gubat ng diet ani da. Isbang. Amay kayo. Is yummy. Yung gihimo nga sauce guys, alamay kayo. Bahala ko onion, mahal kay onion god. Mana oh. Nga pita kaya. Kapalit ko kuan ya. Yours. Gamay nga San Miguel kung naa. Pilsen. Oh, pilsen kung wala, red horse lang gamay. Papalit ang red horse guys kay itong pangtulak ba. Merch. Naram t-shirt guys oh. Tatay Upaw, no? Congrats again sa nakadaog, no? Na kuha na nako last video nako. Kung wa pa mo kakita sa atong last video, nagluto ko dito og oy. Nanapos ali guys. Uncle.
Ikan ano ninyo. Ugang. Shout out pa din no sa ako mga kauban, Pugong Bikers. Shout out ninyo guys. Ni Kuan Kiss no Sitot. Kauban na ako sa Pugong Bikers no. Ni comment sa ato ang Kuan. Atong shorts, YouTube shorts. Kiss no Sitot. So ano pag-pronounce imong Kuan busoy? Kiss no Sitot. Mo na yung account sa YouTube no. Shout out nimo, shout out og sa mga Pugong riders diha no, bikers diha, Pugong Bikers. Si Sir John, shout out nimo Sir John no. Kinakusga na sa kuan. Pugong Bikers. Si Sir Nelson, shout out Sir Nelson. Sus sipon mo ko eh. Si Sir Nelson no, shout out. Si Sir George Dayot, ako ang kuan amos sa una no sa Dranex. Pako katong nagtrabaho po ko sa Dranex. Amo na manager, shout out nimo sir. Og sa tanang taga Dranex diha oy, shout out ninyo guys. Kumusta naman mo diha? Og sa tag-iya sa Dranex, Sir Aliam, shout out nimo sir. Ay sipon ko sa ni kakahang. Shout out po sa uban akong mga kauban no sa kanang Pugong Bikers. Nakalimot ko sa mga pangalan oy. Mga gwapo to sila. Drive safe ninyo guys no. Okay, Arnel po dayo, shout out no. Very supportive. Winner ba na sa shirt? Shout out po ni Burgunyo Alibio. Shout out ni Magong. Ni Konbod, Kuya Silot Hokage. Shout out kay Silot. O pinaka Hokage Amurin Mix, no? Shout out na Mix. Pit Senior. Sita. Mayla. Sinulong ta sa SRP no? Baha lang gamay. Nakoy baligi ang boats drive ta joke ra. Shout out Mayor sa Cebu, Mike Rama. Shout out nimo Mayor. Imjo? Yan. Cheers. Sina akong lahat sa'yo. Sige uwan din sa mga sa Cebu, sa Lapu-Lapu. Murag tanan sa Cebu yun. Dahil inyo ha, nag-uwan dahil inyo ha. Comment down below kung ano ba. Kinsay ga-uwan ha. Shout out din akong kung ano yun, amiga nga gwapa sa Canada. Si Mambik. Shout out mo dia, amping mo dia sa Canada. Sige rabag ayos dia. Kita ko sa imong post perme. Shout out dia, shout out. Busog-busog na gyud. Adi na siguro ko mainog beer guys oy. Bike man ko. Yan ako, manong tubig na lang akong imnon. Tubig na akong imnon dire. Inon ta guys. Busog na ko guys. Nahurot na po na ako ang kuan kimchi. Kani dili na nako kaya hot doon. Bitaw salinan ako sa ador, lami biya. Lami gid siya pagkatimpla. Follow lang ton yung steps na akong buhat. No? Lami kayo. Lami na dali. Kung sumay overnight ninyo ikuan of marinate. Sunod na itong mukbangon, basig whole lechon chicken, no? Basin lang. I-oven kaya po na to. Pit Senior. Nga eh. Kailan ko mo inom Red Horse, ikabot na lang ako ikabike. Pagkainom nun. Nakapalit si Liko, thank you be. Ipalit ko buta sa rep yo. Di lang sa ko mo inom kay magbike man day ko. Sige guys, diri lang tag kutob no. Daghan kay salamat sa inyong pagtan-aw. Guys, road to 4,000 subscriber na punta no. Tabangi ko ninyo nga maabot na nato og dali, no? Pwede ko share ani nga video ganahan mo. I-click niyo ang katong wala pa naka-subscribe guys. Please click the subscribe button below, no? Ug ang bell guys, then enable niyo yung notification bell para ma-notify mo kung nakoy mga bagong video pareha ani, no? Natay mga mukbang sa 2023 magsuway ko magmukbang o magkuan ganang luto. Yan na po yung luto, no? Hopefully guys, camping pod guys. Hilig man ko mag-camping guys, mag-hike-hike, no? Basin maka-climb tag balik karon 2023 nya makabutang ko tag content gamay sa katong mga hilig diha og camping be.
or climbing, no? Mountain climbing, comment down below kung kinsa tayo hilig diha sa mga taga Pundok, no? Shout out kuya. Sige guys, daghang salamat sa pagtan-aw. Diri lang sa Takoto. Bye for now. God bless. Just saying it's something spooky.